sa kinabuhi mo. Kay sama kagayod sa usa ka taong maalamon, nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato. Bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarong sa maunta niini ang kaligon sa pagtuo sa kada tao. Pangayon ta kini nga grasya gikan niya. Sa Ginoo ug wala ibang matuo diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa taong nagtutulog balay sa yutang huyang, sa kusog nga ulan pag-abanla, sunog sa hangin pag-atumpagon. Tulong ni Kristo ang kaligon sa pagtuo, ang pinikining grasya nga ginasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, sa maunta niini ang kaligon sa pagtuo sa kada tao. Pangayon ta kini nga grasya gikan niya, kini nga grasya gikan